Sa samang paagi humarang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pagusan. Ihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, gawata kini o Panginoong kamo nga tanan, kita niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, diningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kahimo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, o ba ni Francisco among Santo Papa, ni Precioso among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dana silang tanan